Gala, mga igsoon, mayong buntag, mayong udto, mayong gabi, alang sa tibuok kalibutan. O, ako naghatag yung mensahe para ninyo nga aduna nay mga pipila ka mga nagsalo sa challenge ni Pastor Chris Bacalaris. Nanamay sparring partner si Pastor Chris Bacalaris, ang iyang gusto si Father Darwin Gitgano. Ako pong pangayoon si Wendell Talibong, 101 1 hour pangutana tubag ya balos pugka kababayan ako 1 hour unya ang tubag sad sa ka oras pod asilbe ang 1 hour question and answer na no. Pangitan ako una mangutana sa imo. Mutubag ka. Abot to sa ka oras ikaw na po'y mangutana. Mutubag na sag ko. Sa ato pa ato magamit ang 2 hours. 2 hours exclusive rata. Ay para nga di mayagaw ba kay sige pamakpak ng mga kuan. Oh, ya way timahay. Pangutana ritso, pangutana kay bawo naman ta sa atong mga doktrina. Mangutana ka, mangutana ko. Oh, nya. Tubag ka. Balik sa kauras. Pagabot sa kauras, ikaw na say mangutana sa ako. Beisa kung sa imong pangutana nga may kalambigitan sa Seventh Adventist, ana tana ka, tubag ko. Oh. Unya exclusive ra ta mga kapaglaom no. Exclusive sa usa ka kwarto o ato la i-live ra. Live nya butang to mga CFD butang na to og napulo pud ka 3:30 no. 3:30 napulo pud gabog 3:30 unya napulo pud ka CFD. Way moderator. Pakuan lang ta sa tungkol lang paubos ra kita. Pangutana, pag magkuhan, stop na to. Sige, tubaga ang pangutana. Maminaw ko sa imong tubag sa akong pangutana. Og taas naman ang imong tubag, mudason ko og pangutana. Kundi sabutan na to, naitay timekeeper. Nga ang tubag, mga kuhan, nagyod, 1 minute. No, pinakataas, 1 minute. Oh, unya, another question asad. Another question asad. Okay? Kababayan, si Wendell Talibong nagkamit mi atong sa Cagayan de Oro mga kigsunan. Natao siya sa Panay Clarin, Misamis Occidental. Oh. Natao siya sa Misamis Panay Misamis Occidental. Ako sab natao sa Panay Clarin, Misamis Occidental. Ato pa magkabayan kami, no? Mga paisano kung sa mga bulanon pa no, pareha ra mig lugar mga igsuon Panay Clarin Misamis Occidental mo na nga akong yangyo ayaw sa og dagan nyadto kang Pastor Chris Bacalaris kung nakadungog ka atong igsuon atong kababayan niya si Wendell Talibong ayaw na og adto sa ni Chris Bacalaris kita mo'y mag-atubang. Kay si Pastor Chris Bacalaris ang iyang ikaatbang pod si Father Darwin ko na kaninyong pare no. Mao sa ni sila po'y magatubang o either asa sila undi erba ya kita sad kung mosugot ka kanang 2 hours impa tapos na sugod tagalaon na mahuman tag alas 3 no. Na exclusive kita sa usa ka kwarto. Ito na ng public ay gamay rin mo tambong sa mo, malupig mig sinigitay. Di mo na mapugnan, syagit man yun, mga higala. Wala nga ako among kuan lang, plano kung mo kagat si kababayan Wendell Talibong nga 1-on-1, 1 hour question, apil imong tubag, 1 hour po imong question, apil po akong tubag. Sa to pa, 2 hours tanan. Oh. Walay tema besan unsay pangutana tubagon og walay lihayay
Kung unsay pangutana tubagon, dili sama nang may tema nga mutago tas tema nga wala sa tema ang imong pangutana. Okay? Mo na akong challenge ni kababayan Wendell Talibong. No, kay wa mami magka kuno ni Wendell kay si Jando may yung ipatubang sa ako. Wana na live inyo bang ibutang sa inyong punto por punto. Amo pong ikuan sa among sa Trimedia. Unya live na to sa social media. Parang daghan ang makakita, makadungog sa ato nga discussion. Adi way discussion na pangutana og tubag. No? Mangutana ko, mutubag ka. Mangutana sad ko, mutubag hantod usa ka oras. Nya mangutana na sad ka sa ako na si tubag, tana ka hantod usa ka oras. Pag humana na, magkumustahin ra ta. No, friendly question and answer na siya, no. Friendly question and answer. Thank you very much, brother kababayan Talibong. Thank you nga mo salo ka ni ini nga challenge. Thank you very much kini inyong kapaglaon Jerry Live ngayon. Salamat. Wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kundi pagdapig sa kamaturan. Thank you very much, Mang Diyos magapanalangin kinatuntan. Bye-bye.